Sa sige na inuon na kog uban sa Ginoo, sige na inuon na kog tuo sa Ginoo, sige na inuon kog simba, sa sige na kog tan-aw basag Biblia. Pero tinagana na may inong trial sa kunita. Niabot, oy. Naka-notice ba tana? Naka-observe ba tana? Nga naman, sa una magong panahon, nga wala pa kay relasyon sa Ginoo, amigo ni mong trials. Tama ba? Wala ka baloon sa righteousness. Go with the flow lang ka, kung sa'y gusto, sayawa sa imong kinabuhi, mo na nga dili nimo mapansin ang trials. Pero sa time nga nana ka sa Ginoo, mapansin na nimo, ganuman, naa na may Ginoo. Kabalo naman kaon sa righteousness, nagkiingon sa Ginoo. Kini sa time ni Daniel, no, kano man nahitabo man ni sa kuha? Nahimo man kong tarong, maayo man ko, responsible man ko, faithful man ko, trustworthy man ko, di mong gani ko, di mong kay ko mangupit, di mong kay ko mangurakot. Siguro kung kita lang to si Daniel, mo question. Ha? Nimbus na ako sa Ginoo, di ba yung si Lord nga, my child, my plans for you is to prosper you, not to harm you, but to give you hope and a future. Pero makita na ako, mura mag future. Ambot ko na pa ba ko'y future? Ma-confuse ka. Kaagi na ba ka naigsoon? Ma-confuse ka. But you know what guys? We cannot avoid it. Muabot yun na ang nakanindot lang ang message ni Lord. Tanan opinion, tanan arguments, tanan dili maayo, muabot yun na si Mua, pero ang nakanindot lang kung naa kay Ginoo na ang message ni Lord. Pag na ang message ni Lord, all is well